Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Wa sila maguyog o ang nagunit sa gamahan ng perlas mahal na hari. Ikaw, may kinudahan ka ba kung hain karon ang maong babae? Nagduda ko nga nagpaingon na sila dinhi. Oh, uy, mo ba? Nasipatan sila ni Zelda nga nagpaingon dinhi. Apan kalit lang silang nahanaw sa kakahuyan. Oh, Buhata ang angay ni mong buhaton aron mahibawan ta kung hain ang babae. Gibati ko mahal nga hari. hindi magibati, Ongs. Gibati ko nga ni ara sa atong dool ang nagdakaron sa perlas. Ay, tonas dagat, oy, pero las go to. Gamahanan na ang maong perlas. Oh, yung bitaw ko? Oh, karaan. Ikaw, Ngano mo ko? kinahanglan, itambog ka na slinaw sa mga buaya. Ako may noon. Oh, unsa? Oy, oh, nalagambag dito, Ongs. Musunod lang ko. Grasa diya ako. Grabe ang baba niyo eh. Baho oy. Maoy ginenyo ana. Mao gini bawa ni sulti grara gyud. No? Ikaw ang mangita sa naga sa perlas nga gabanan. Oh, unsa? Ako gyud. Kamo na lang oy. Wa ko ni bawo kung bahay ng perlas nga gamanon, wa ko may bawo ra. Mahal ngari. Kalma lang. May istorya ram gina nato ba? Kalma lang kay gwapo ra maday ka. Kung kalma ka. Ops. Tok mo sa ko ni ron. Daan pa ko. Tumba ko. Dutan eh. Daan pa ko itok mo gigo. Bura. Gigunitan sa kunin mo nga naman. Tok mo Naibaw ka sa gahom sa imong kauban, dili ba? Ako may bawo. Uy. Pues, pahinomduman di ka. Ay! Di na ba mo patuoy? May na may bawo mo nga. Ako'y leading man ng istorya ha. Ug akong leading-lidi. Tuwas bigas bahin. Ug doon ay gahom akong leading-lidi. Hoy! Oh, wala. Nakasulti di ko ato no. Oh, nahinomdum ka na? Hain siliding! Anong ngitaw kang liting, ha? Tuwa man sa amo, naibilin, nindam ti siyang tuba, naghantigig sagol nga tungog. Gamay rang tuba, ya, kaburigit pag yun, laing kayo. Anong ngitaw kang liting? Hain siliding! Are, tuwa lagi sa amo. Ngan liting, oy, tuwa sa amo. Kauban ni mo siya sa pag-adto ninyo sa akong payag. Oh. Og may gahom siya. Nakita ko ang iyang gahom. Ibaw mo na ikamu. Napaso ko sa iyang gahom. Ibaw mo na ikamu, tanap giga. Kinahanglang makitan si Liding. Ha? Kitsa na liting, oy. Kitsa na liting. Bako kang pangita si Liding. Sige, nabangan ako sa pangita. Pangitaan na mo liting, ha? Ay lang taon ko yung patya, ha? Mahal nga hari. Kisa kita nga ninyong mahal nga hari. Kisa nga rin niya. Siya si Haring Burak. Mo di ba ko ibababurak na kayo? Nga nung saga? Unsay nga niya sa nagda sa gamhanang bato. Oh, liting lagi! Dili siya si Liding. Taray. Sulti sa tinuod. Taray. Sulti! Kaya naging liting pangan. Liting lagi! Ay, yun ang gunit ako. Oh, agay. Siya siya. Agay. Ang batanong babae nga kauban mo. Liting. Kinsa!
Si Yanik! Kinsa yan eh! Nikay ba ang kayo? Sakit na kayo! Aray! Nikay! Nikay! Oh. Aray! Oh, salamat. Nasudlan na yung ng akong tiyan og prutas. Ikay, nag-goal ka? Gusto ko mahibaw ko na hain karon si Toto. Nikay, tabangin taon ng akong apo. Kinahanglang mag-amping ko. Mauna, dili mahimong ipanghambog ang gahom ni Nikay. Tay, ayaw naglito ka. Gusto si Nikay. Ato lang nang ihilom. Kay kung doon ay laing may baw, mas mamiligro si Nikay. Onya. Usaon naman lang ang akong apo, si Toto. Liabli ang putahan. Nabli! Unag doon ay nahitabo. Pagawas ng tas lalaki. Uy, nagdama na og taas nga latigo ang sundaw. Niya, asa naman sa kata ibutangan Ay, Paglauson man ta. Ang ako lang kung tinglaong krus mga buhaya. Kunya, magpili sila ilang ilawog. Ay, ikaw una, Andoy. Eh, Uy, uy, Nagsugod na silang pamunal sa mga piniriso. Dali na mo, magawas sa ta! Dali! Madam Bakukang, unsa maging papel sa kinabuhi ni Hari, ha? ako ang iyang gahom. Busya, kinahanglang makuha ko ang gahom ni Anang Nikay. Oh, ha? Kaon! Oh, uy, unsa na pagkaon na, ha? Basin doon na ilimay, ha? Basin doon na kay gitago ang pagpagtingin nakin, ha, madam? Ha? Ako na ba? Di ra ba gyud ko makagusto og lain. Kay sinikay ang niya sa kong kasing-kasing. Pero, problema lang kay wapa ko makaingon nga di nang hinigala ang akong pagbati para niya. Gusto ka bang tabangan, tika? Tinuod ka, manang? May lana ko nga may gahom sa gugma. Oh, doon na kay lumay. Oh, may lumay ko. Oh, Og oras nga makadool ka ni Nikay, mapagawas nimo ang imong gugma para niya. nya. Og siya, madani sa imong kahumot. Humot ka, ha? Baho, gigig. Humot. Nya, magagos din dyan ako. Mahigugma siya nimo. Og ikaw na ang labing gwapong binuhat nga iyang makita. Sige. Kana, ha? Ay, maglana. Kay manghinglog na ko, ha? Pero sa dili pa, mukaon una ka ini. Uy, sumna. Ito man ang lingay nga imay pagkaon ako. Sumna, suklit. Kulit na. Ha? Doon na rin, chocolate din sa inyong kalibutan, manang? Oh, mao ka na kining maong pagkaon. Sukulit kini. Hindi na sukulit. Sunod ako, Cho, ko, lit. lit. Chocolate. Sukulit. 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 Bangag sa ilong. Mura na pre-prehara. Sige lang. Sukulit na lang. Sige. Sige na, kanaan na kining sukulit. Kanila, kaon na ang. Kagugong. Ang kami niya. Bulag ng chocolate. Mulag candy, mulag ice cream. Ano tawa mo ba? Ha? Burog na nito. Itulok akong palibot. Nganong gitapok man tadi sa gawas? Lola,
Doon na tingali drama sa kay ang ilang stage taas kayo. Drama? Sa makailang mga artista ha. Ay, drama sa imong katiguang. Oo, unsa di. Ay, tanawa kung unsa nang nagbitay. Uy, Pisik ka na para sa liog. bitayanan ka na. Doon na sa libitayon. Uy, kinsa maka nato ang ilang bitayon. Usa gyud tingali sa ilang dinakan. Ay, hain naman tao ni si Toto. Oy, wala naman doon ko makakita niya. Ang mga himsog, yun ang napita. Oh. Oy, Uy. Gilain nila ang mga himsog. ang mga masakit yun, yun ang napita. Awa, ako sakit. Ato, dito. Ang mga tiguan, ano yun ang napita? Oh. Tiguan? Lain nila ang tiguan? Ayaw na lala. Pahika pa una ko ninyo ni Tay Andoy. Unaha ko ni kay. Sige tay. Kabugwa, tining bato. Ay, unsay nakita ni mo ni kay? Ha, unsa? Nagpasan kag bato Tay Andoy. Laborer ka. Unsa? Ako. Unsa man ko? Unsa ko na kay? Ayaw pag-ihok lala. Pagunita ko si mong kamot. Oh, niya. Toto, ako ko! Salamat na nakita na ta! Oh, niya si Toto din he. Niya, salamat. Di ang bitaw siya. Unsa may nahitabo na ko ni kay? Gisagpa man ka ni Toto lola. Nat! Unsa? Bisag pa ko sa kong apa? Mao nang imo nakita sa umaabat? O lola, unya, nagsigig katawa si Toto. Og imo siyang gihangop. Pero iyak ang gisagpa. Oh, wag ibatasan ning apo ha. Musukol na nako ang akong apo sa umaabat. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!